Ang sulat alang sa mga dili Hudyo nga mituo kang Kristo. Gawa Kapitulo 15 versikulo 22 hanggang 35. Unya nagkauyo ng mga apostoles ug ang mga kadagkoan sa iglesia ug ang tanang mga tumutuo didto nga mupili sila gikan sa ilang grupo ug mga lalaki aron ilang ipadala sa Antioquia uban nila ni Pablo ug Barnabas. Si Judas nga gitawag nga Barsabas ug si Silas mao ang ilang napilian. Kining mga tawhan nagitahod sa mga tumutuo. Ang sulat nga gipadala kanila nagaingon, kaming mga apostoles ug mga kadagkoan sa iglesia dinhi, nga inyong mga kaigsuunan kang Kristo, nangumusta kaninyong mga dili Hudyo diha sa Antioquia ug sa ubang dapit nga sakop usab sa Syria ug sa Cilicia. Nadungog namo nga may mga tawong gikan dinhi kanamo nga mianha kaninyo ug gilibog nila ang inyong mga hunahuna tungod sa ilang mga gitudlo diha. Wala kami magsugo kanila nga muanha diha ug manudlog sama ni ana. Busa pagkadungog namo niini nagtigom kami dinhi ug nagkauyon nga mupili og mga tawo nga among ipadala diha aron mupasabot kaninyo sa among gikauyunan. Kauban sila ni Barnabas ug ni Pablo nga atong mga hinigugmang mga kaigsuunan kang Kristo. Kini sila si Barnabas ug si Pablo naghalad sa ilang kinabuhi sa pag-alagad sa atong Ginoong Hesus Kristo. Si Judas ug si Silas among gipadala kaninyo aron musulti usab mahitungod sa mga butang nga gihisgutan dinhi niining among sulat. Nagkauyon kami uban sa giya sa Espiritu Santo nga dili dugangan ang inyong mga tulumanon gawas niining musunod nga kinahanglan nga tumanon ninyo. Dili ka mumukaon sa mga pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Diyos, dili ka mumukaon sa dugo ug sa karne sa mga hayop nga sa pagkamatay wala makagawas ang dugo, ug dili ka mo makighilawas gawas sa kaminyoon. Maayo kon malikayan ninyo kining mga butanga. Kutob na lang dinhi. Unya milakaw ang mga tawo nga ilang gipadala. Pag-abot nila didto sa Antioquia gitigom nila ang tanang tumutuo ug gihatag dayon nila ang sulat. Pagkabasa niini sa mga tumutuo, nadasig ug nalipay kaayo sila. Si Judas ug si Silas mga propeta usab, busa daghan pa ang ilang mga gitudlo sa mga tumutuo aron sa pagdasig kanila ug paglig-on sa ilang pagtuo. Human sa pipila ka adlawng pagpabili nila didto, mibalik sila sa Jerusalem, sa mga nagpadala kanila. Sa wala pa sila makalakaw giampuan una sila sa mga tumutuo nga mahimong maayo ang ilang paglakaw. Apan si Silas nakadesisyon nga magpabilin didto. Si Pablo ug si Barnabas nagpabilin sa Antioquia sa pipila pa ka adlaw. Daghan ang ilang kauban nga nagtudlo ug nagwali sa pulong sa Ginoo.